Okay, dili nga bahida si Mrs. Ternina Camacho ato nga magkauban og kamulo karon no ang pahina sa mga matuon diri sa Villaflor, Oroquieta City sa ipabarog nga bag-o nga parokya. Si Mrs. Camacho, ma'am, unsay reaksyon nimo sa pagpabarog og parokya diri sa Villaflor? Reaction? Nalipay gid kaayo kay at least na malahi na ba ang among kuan gyud, nalain gyud kintami sa another na pud nga parokya. Na parokya. So mapaduol na mo gyud mo diri sa Villaflor, no? Then duol man pud among balay di nalipay kayo mi. Era ani. Dili na may magtuglungsod. Sa inyo hanggahan no, usa may mga pagpaningkamot ninyo no aron pagsaad ninyo sa inyong pagpabarog sa bagong parokya. Naami mga monthly pledges, dayon naapoy mga donation, mga solicitation. Nya karon nagpahina mo ning apil gyud mig pahina kay kuan man na. So apil gyud mo sa pahina. Apil gyud mi. So andam mo suporta. Andam jud kay amo nagud nang kuan, amo ang nagong parokya. So kisa may mga nag-apil karon do, pila mo kabuk nag-apil ron sa inyong pahina? Daghan kaayo men na si Mampayi ko diri si Mampayi. Si Ma'am Nina. Mga katikista, mga katikista, mga katikista, mga naile ministers ani, napoy napoy mga kapilya pod. Mga kapilya. So naglangkob din siya sa pila mo ka kapilya gani? 16? 15 ra. 15. So naglangkob din sa 15 ka mga kapilya karon. Nag-apil. Ikaw katikista ka? Katikista. Ma'am, Katikista. So naagid niyo ang kainit sa pagsuporta ninyo. Ayo, kani katikista. Daghan ming katikista karon na nagkuan. So diri ang guan, diri ba ang haman ang guan ninyo ang sa simbahan gyud nga barugan? Murag kani no? Kini gyud, temporary pa ni sir. Anang limpyuhan sir. So may gihimo ninyo karon? Nang hinlo, nanilhig, nagkuan sa mga kanang ginabsan, hipos na mo paingon sa daplin. Pangandam alang sa groundbreaking ba? Okay. Sa kining canonical erection. Canonical erection sa March 22 naman no. March 22 po. Dayon aaman ang kumbento no ni sa pagapuy-an nga pare no? Sa man mo na siya temporarily kana yan po anan pero butangan gid siya diri uban sa kuan amo ang church. So kamo gyud agyon yung gugma no sa pag-alagad o pagsuporta naa jud kay salamat yun mi kaayo kay without kung wala ning ang paningkamot pud sa mga kaparian dili pud kuan ning amo ang parokya. Nagtaon ba mo nga parokya ang Villaflor? Naaba na kaniadto nga pangandoy ninyo? Pangandoy pero hugon-hugon naman to nga maparokya. Pero wala gyud may magdahom nga matinuod ba? O karon kay tinuod naman jud. Tinuod naman jud. Lipay jud mi. Nalipay jud mo. Okay, so salamat kayo. Inyo ha gani Villaflor gyapon ninyo. Villaflor Purok 2 ni. Purok 2 dito sa ibabaw no. Dito sa chapel. May chapel diri katong gamay no. Chapel. Pero sa gamay ang lugar dito. Gamay ang lugar dayon og magmisa na ang mga tao, ang katawhan na asa hapit na sa gawas mag-awas na siya. Hapit na sa kuan mag-tent mi din. Hapit na siya sa dala na highway ba. Peligro jud po do. Kani safe kayo. Safe. Wala kay mga kaway magbahas-bahas nga mga kuan ba. Mga sakyanan no. So mas safe siya diri dapita. So dalipay kayo mo, dalipay siya. Tayo jud. Okay, so salamat kayo ma'am ha. Thank you kay sir. Thank you. Okay, next. Ato ang presidente. Aman, ato ang presidente. Aman ato ang presidente. Okay. Sulay na to atong presidente oy. Si bro no ang presidente nato. Bro, kumusta ang mga pagpangandam ninyo karon no? Ang complete name nimo bro gani? Si Juan Roselito Balaris. Si Roselito. Kumusta pagpangandam ninyo karon? Lain murag pahina man mo. Malagi kana murag na busy mi ron kay karon may pinaka profit time nga magpahina mi kay si Baduman. Kay ugma Linggo manimba na po dan Lunes. Trabaho na po. Mo final na lang ni ani og finishing touch siguro karong mga 20 pohon para nga makanay gyud siya kayo para ma-prepare gyud before maabot ang
adlaw nga kanang Sa 22, no? March 22. Oo. Hapit na. kapit na. O sa may ikuan diya, murag butangan lang og mga O maggama. barong-barong diya sa ba. Na tent, naman Tent lang, oo. Amo pag ni klaro lagi, verify na mo kung unsa gyud ka klaro tong tent nga wala man kay Aman mo makahuam og TED. si Russell mo gito ga visit adto murag ingon mas father nga na nahuluman. Kay ga kuno ta ko og maggama mi diri og kanang murag trapal-trapal bitaw pero naman kuno among klarohon pag dito og pila ka buok. Pero kani din ni bitaw na mo ni altar. Kanang murag stage bitaw. Stage nga adto itong altar. Oh, so stage na Wala altar. mo dako nga kuan ron karon adlaw. Ano yung trabahoon? Oh. So, ang tent murag kulangon man ganito di magama na lang pumiog. Ano murag kasilungan ba during sa misa kay gusto Sa, ko sa canonical erection. So dili gyud himoon dili dito sa kapilyang gamay. Ani din ni ang misa manang magama mi diri og murag stage tunto ang altar. Napo daw mga kaparian. Dahil ang mga tao dito na lang sa among butangan og mga tent o may tulda-tulda pananglitan. So daghan ang pahigod kayo pahina no, daghan ni apil. O kaloy sa Ginoo murag nakurat kanin ko kay ubay-ubay yun. Daghan ubay-ubay gyud. Ubay-ubay yun ano ko. Napagyud ang sana itaw na to. Kultura sa kon kaning bitong nag-usab bitaw kaning Sa GSK ninyo. o kultura na to sa Naagyapon oo. Tinabangay? Pag tinabangay naagyapon ang pagtinabangay. So ang kapuy-an sa pare human. kani murag apasunon gud ni. Oo. Di magaling gid makumpleto kayo pero siguro lang tong father maka-istinagis father. Okay, so naani po si Father Andel. O dili to ganina balik mo turon. Mabalik siya. Di kumusta man ang iyang pagpakita po sa suporta diha ninyo? Okay kayo nang kuan gud ka nang subay gid sa namo dayon follow up. Dayon naputoy itabang bahin sa pagkuan diri paggama namo sa stage ani nga tuntungan sa altar kay dako man puno kan yung nato si dugang kuno aron nga di po kayo mi mag-uol. Okay. So na-organize naman mo no ang inyong nakahimo na mga PPC o mga religious organization ninyo na-organize na mo. Ang uban wala pa kayo tong uban kay murag nag-appoint pa si father og kan mga point person bitaw nang maugi focal person. Pero ang PPC okay na to siya kay na organize na gud. Final na ba? Sa una pa man to, temporary. Dayon katong January man siguro to na General Assembly may nag-election. So nanagi kanang organisasyon sa PPC. Okay, kani nag-appeal ron sa mga minister, mga katekista. Sagol. Mga GSK members, na ministers, na mga youth, na mga batanon, mga batanon no. Sagol ni. Napoy mga panday, mga panday ni sila. So naagyo pag tinabangay gyud, naagyo ang espiritu sa pagtinabangay. Kanang corrector man na to sa kan. Kalimot mo no. Bayanihan. Spirit of bayanihan. Okay, so hapit na no, pila na lang adlaw. Muna makita ninyo nga nabisi og tambak dito sa para sa flooring kay aron mapatag kay punto og di gyud na siya maapa sa flooring patagon na aron maplastar ko diha ang reception unya pohon sa sa pagkaon kaparian nilang bishop diha. So samtang katawhan na bisag din lang may magkuan mga lamisa. Okay ra gyapon. So ang inyo 16 ba to? 15 ka mga kapilya. 15 ka mga kapilya. Kay 16 ta to nya na may usa nga murag dili gud makuan kay mo dool kay sila dito. Mas pabor sila dito. Unsa sila nga mga kapilya de? Kani sa Dapit sa Ubos na ay Transbil, Villa Flor, dayon Tawan, Tuburan, Bunga, Tuyok, Mialin. Apil lang Sibukal na Pinakalayo nga kapilya sa Oroqueta no. Den diri pud nga sa side. Na dari ang Tuyibang Alto, dayon Victoria, Luis Rizal, Api Rizal, Sinuti, Clarence Tulmen, o Burgos. Muna yung posisyon niya. Kaya ang katong Syria Capistrano, may kuan mo sila nga dito na lang sila pabilin sa Santo Rosario kay mas pabor man nila dito. Tuyoon na kay nila diri ba. Kuan ra, mga 15 ba to? Murag 15.
Okay, 15. So isip pa presidente sa PPC, no? Diri, no, sa bagong mapabarog nga parokya ni San Isidro Labrador. Unsay paabot imo nga mensahe alang sa tanan na lamang nining bayan? Sahi. Oh. Bitaw ka nang doon na yung buntag, no? Ako biya kalipay na mo. Nangandoy ba mo gyud? Ani kadto pa ba nga gipangandoy ninyo nga mahimong parokya diri? Sa una wala man gud mi, wa man na noon butang sa among nahuna siguro pero ako sa kong gilingon. Sa kita. Pag puyo ginako diri. Nabati ginako nga murag kinahanglan og matabangan ang katawan. Kay daghan kayo ang murag wala ni kon ba. Wala ito pagkabala sa simbahan. Munang tuyo ko siguro sa Ginoo nga butangan yung parokya. Ano matutukan gud siya. Kayo una ako lang ikuan nga interest nga natagan ko sa mission po sa Manipader kami kuyog. Ang tamang ko ng katawan sa Diyos. Di man mulampos ang plano sa Ginoo kung dili mo ang katawan po. So naagyod, pero kita gyud nimo nga ilang init mainiton nga kita ginako unang pag suporta pagtabang nila. Kay ni kuan po sila ba mi peripot. Kay maron po na akong mahimo og di ko nila tabangan. Wala po ko mahimo. Kaya ko may ilang yalan. Sa man na wala siya tadi man po na ako mahimo sa. Okay, so salamat kayo og pon no. Kita ta and ato sa canonical erection pon. Diri po katong kano. Diri pagsubay ni Bishop. Sige. Thank you bro ha, thank you, salamat. Sige, salamat. Okay, magita mataglaing mga batuon no sulay na to ni Bayna. Okay, so nining Bayna si ngala na to. Ha? Sige, sulay na to. Nora. Interview. Okay, hello, maayong adlaw. Adlaw sir. Na-mention ba? Okay, using nga lang na to, ma'am. Ako si Nora Mihoy, sir. Nora Mihoy, no? Mga parokyano na to sa bagong ipabarog nga parokya ni San Isidro Labrador, no? Doon sa Villaflor. So nakita gyud nato nga nagtinabangay gyud mo. Yes, sir. Okay, so karon unsa may mga gihimo pa nga mga pagpangandam ninyo, no? Sa lote mura og na okay na ba ang lote ninyo, no? Nabayaran na namong lote og 2 million og 28,000 or something like that. 28 out 2M og nay kamay. Dahil ang among gisugod og kuan kanimang rectory kaning rectory Kapuy-an sa pare kay while waiting pa sa tinuod na nga edipisyo. So karon mang 22 ang murag canonical erection. Dayon kami tanan kay naman ni sa JSK nagkuan pod medyo sa amo ang contribute ni physical og naigi man financial para tapo na mo daghan. Then bisad sa among mga pangidaron anhi lang gid mi kay para kuan pod nga makatabang po bisag igo lang mi na nagbit og silhig makatampo ra bisag kusog. Bisan sa mga ginagmay naa gyud may natampo, no, kay nabot gud og anyong pag kulikta 2 million, no, ang sa yuta pagpalit niyo sa luna. Then karon nagkuan naman mi nagsolicit pero wala mi nagsolicit og kandidato. Katurang mga individual mga matuon usab nato. Mga kauban. Kay kani karon do na may mga ginagmay nga paghuman sa yuta do na pa may nagpadayon gyapon tong welcome og naay pay mo donate. So na magyapoy mag-donate so munang nakaput up ni temporary nga rectory sa pare. Okay, Kapuy-an niya while so ang ipabarog gyud nga simbahan sa parokya diri kani nga side, no? Kani nga side sir diri ang usa man na di likod dalan na ba nang likod, di ba? Dili pa na siya dalan pero posible kuno under negotiation mahuman na ni kay mogawas man ni dito sa diversion kanini ang area. So di dapit pa ay daan dia. Nakatong dako bitaw nga kuan na gihimo nga diversion road. So dito posible na nga palito na kay man na mapilog palit kana nga yuta.
pero mukan palagi mo patabang pa sa mga opisyalis po So naning kamot po gihapon ang kay gamay kayo ang parokya. piling ana diya. Medyo adya pikig siya og dalan ang dalan no. Di kay makatagbo din ha. So din ha og nindot na gid kayo og ma-realize ng kuana dalan nga gi-propose nga hangyoon pohon og mahuman na ni. So naagyo ninyong paghimog pagtinabangay. Bayanihan ni. Bayanihan gyud no. Kay among mga silingan labi na kon panday na mga skill nila tampo dire ang among gisulhula na kanirang na kay luoyon pod. Ang kanang naa nagbuhat sa victory. Ang mga panday. Panday gisulhula na kada pa man mi pod sobra sa kuan pilibad sa yuta. Or napoy bag-o na pod nga ming tabang. Mas maayo na gyud no. And how about sa pagpandam niya ba pagkaon ninyo sa ato sa adlaw gyud sa Marso 22 no? Kuan nagtampo-tampo pod mi sir o para kay pangandaman na kay daghan mga pari ana, din dampo yung mga stipend ko no. So kada GSK gi-require me og depende sa mo more than at least 1,003 or 1,500. Basta naalagi may matampo po. Nami matampo din. Kami mismo kay nag-cater man na karong kuan. Cater na siya. Among taga kuan na priority nga sa cater katong mga bisita. Pero munang nag-anda po mi sa among kagalingon sa among grupo nga naa po mi makuha sa di lang mi magsalik sa cater. Na may makaon po. Okay, mas maayo. And siguro sa inyo isip kabahin no, isip matuon inyong mga saad no, ilabi na sa pagpabarok sa parokya. Na manggali mo akyog hangyo og haligi. So nanay ngo nana no mo support sila mo sa kahaligi iya ha. Ana. Kahaligi. Nindot mo. Then kanindot man gyud nga naagi hinaguan ninyo kami oy ang parokya hinaguan sa mo mga katigulangan, di ba? Bisang gali encourage God o kay nag-mention man si Bishop nga og naagali bisag bato na lang. Okay, magdalag bato no. Bisag bato ra mo mahimong kabahin sa pagpabarog no. Bisag inana lang ba unsa ka yano kaayo nga pag-contribute nimo sa imo nakay-effort. So nagsugod na mo kuan og bato. Karon sigurong kuan 22 or after na sa canonical erection. Before pa. Anang adlaw or balik pa may karong 19 magpahina na po. Sa 19 pahina mo before ang before sa di kay magtaon ng mga tent lugar. So final na siya diha na no kita ang tent niya dire. Kita na ang tent. Sige, Sister Hine na pa daghang kanig mga istorya. Okay, so salamat kayo. So tingalan na to. Nora Mihoy. So si Sister Nora Mihoy. Si ato makauban Sister Maing Udto. O sa ngalan na to? Eugenia Pay. Si Sister Eugenia, no? Si Nanay Eugenia Pay. So, kumusta ang imong pagtabang, no? Karon? Happy kayo, sir. Mulipayon gyud mo. Mulipayon tungod sa among dakong gugma sa Ginoo. Nagyod ang gugma sa pag-alagad. Katikista ka, Nay? Sa City High. So pila na ka katuig katikista? Dugay na. Midst of the Lord ko. Okay. The Lord since 2005. So sa nagtuo ba mo nga mahimo na siyang parokya or gipangandoy na inyong katigulangan kaniadto ba? Gipangandoy na dayon nangandoy na mga katigulangan ninyo. Ampo natuman gyud. Pag anhin ni Bishop duha ang gipilian Mubod o kaning Villaflor. Dayon tanaw-tanaw ni Bishop ang Villaflor mo napilian. Lipay kayo mi. Kaning area ani is 2,000 kapin square meters. Square meters kaning ang para sa simbahan para mo 2,000 square meters. Simbahan o rectory. Rectory. Kay aron nalipay mi. Lipay jud kayo mi. Bisan og guan no kining ang inyo porsigido gyud mo. Porsigido. Bahala lang, Ginoo na bahala. God is great provider. Yeah. And God's plan. Kisa ba mga kauban ninyo karon? Okay, ato ngani na sila mga kauban nimo. Daghan kami. Kani si Sir Lara mo imong treasurer, sir. Siya mo treasurer ninyo. Kani treasurer. Sister Lara. Si Sister Lara. Dayon kisa pa mga kauban ninyo wala yun doon. Daghan ka magkatikista. Kani mga kani sila. Mga kauban ni, mga kuani po. Man katong pinakalayo nga kapilya napod. Kani sila. Si Bukal. Kanang si Vice President sa chapel. Vice President si Brad Loloy kanang nakatalo. Nakakalo siya. Akan kayo. Nagyod ang inyong pag suporta ninyo sa parokya. So,
But pasabot nalipay gyud mo. Lipay kayo. Paano ni kahigayon na mong pahina? Murag ikaduha na. Yun, Ikaduha na. outro karong 19, diyon final karong 21. Kay 22 man ang kuan. Yahang installation ni Father. Sa canonical erection no, o installation. Lipay kayo, Mr. So isa imong part nimo, sa imong pamilya unsa may isaad nimo sa bagong mapabarog nga parokya. O suporta, padayon dyan, mentras buhi pa. Financially, kanang through prayers. Kinanglan po among pamilya, maagak po na at least makita po nila nga kami mga idaran nga wala mi nagpasagad sa parokya. So, musuporta. Lagi mo naagyod. Aron mapadayon sa itong mga bata ng anak, apo, ang pagtuo. Oo, importante kayo. Importante. Ay, salamat kayo, Nay, ha? Sige, sir, sige. Ay, salamat kayo sa higayon, ha? Okay, so padayon, mga kigilaan, kari atong lagway din gabahina sa gigapay kayon nga pagpahina, no? Sa mga katawhan rin sa Villaflor, Oroqueta City. Inaarang guwan, no? Kini sulayan na to. Sulayan po nato na itong higalas tanan, no? Higalas sa tanan. O, sige lang ito nimo. Magdalena Kilab. Magdalena. So, Ma'am Magdalena, no, nalipay ba ka nga doon ay parokya ipabarog diri? Ay, kuki kayo, arong dool na mi diri. Sa may isaad nimo, no, sa bagong iparokya. Gikan mismo nimo no ay isaad nimo. Ang ako isaad, mo suporta ra sa mas akong mahimo. Ana gyud, support gyud ka kanunay. Tabang gyud ka. Tabang lagi ta mas akong asa ako maabot ra. Sa may tabang nimo, tabang bantay. Hindi ko ay kuan o ginagmay Tanan, nga gagmay nga pinansyal ug unsa po'y mga lihokon dire ana ra. Ingon mo ka tabang ko nagbantay. Ikaw gyud ba ako ra imong kagalhan. Mo to nadungog bitaw na ko nimo ikaw tabang ko Ay, bantay. ako ra gina yang kagalhan no. Ang pare imong bantayan ko dili ay tabang. Ay dili ay di ko bantay no pare wa tay laban na ni mga. Sige salamat kayo ha basta naa gyud imong suporta. Naa gyud akong suporta kay amuan naman gyud ning kuan gyud. Dili gino mo na gyud inyo gyud parokya. Amo ang naging parokya din ug unsay mahitabo dire amo ang naging tulubagon. Mao na nga proud pod mo nga kamoy nagsugod. Proud kayo oy. Bisag wala me pero maning kamot lang gyud me nga mabarog na mo ang simbahan dire. Okay, so salamat kayo ha. Thank you. So manay padayon magigilaan ang maong pagpagandam ilabi na sa mga katawhan sa parokya sa Villaflor, Oroqueta City. So gikan diri sa Villaflor, Oroqueta City, kini si W8 Manuel Lorod Kili G. May adlaw kanato daran.